Niabot na sa extreme caution level ang kasamtangang heat index o ang aktual nga kainit nga mabati karon sa Sugbo. Kini base sa monitoring sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration kon Pag-asa. Ning Merkules, miabot na sa 37 degrees Celsius ang heat index sa Sugbo. Nagkanayon si Jomer Eclarino, weather specialist sa Pag-asa Visayas, nga naobserbahan na nila ang pagsugod sa pagsaka sa temperatura sa Kabisayan. Dugang ni Eclarino nga posibleng musaka sa danger level category ang heat index sa sunod nga mga buwan. Ilabi na nga sa miaging tuig 2024, miabot sa 39 degrees Celsius ang heat index sa buwan sa Marso, 40 degrees sa buwan sa Abril, o 42 degrees pagtungtong sa buwan sa Mayo. Wala pa man ta nag-onset ng dry hot season o tag-init sa Pilipinas. So expected this month is ma-terminate na itong northeast monsoon or amihan, which is also signify the start of the tag-init sa Pilipinas o the dry hot season technically. Posibilidad na makaabot ta sa danger category. If we compare last year nga, nakaabot ta sa 42 degrees Celsius diri sa Mactan, which is under na siya sa danger. And that also time ng tag-init sa Pilipinas. So we have to take precautionary measures. So kining kainiton sa panahon. Gani, base sa temperature forecast gikan sa Pag-asa, makasinati og gamayng pagsaka o slightly above average nga kainit ang syudad sa Sugbo gikan Marso hangtod Agosto karong tuig 2025. Hinuon, giklaro ni Eclarino nga wala pa hingpit nga nagsugod ang dry season ug atong nasinati karon mao ang transition gikan sa La Nina ngadto sa neutral phase. Kasi sa climate outlook nato diri sa Cebu, so in terms of temperature is slightly above average ang atong projection until diri sa March, April, May or also coming this June. So, ibig sabihin, mag-transition ta from La Nina conditions into neutral. So, dili El Nino, dili La Nina or gitawag na drought. So, that is normal on neutral conditions. Tambag ni Eclarino sa katawhan nga mas maayo nga dili palabihan ang pagbuwad sa adlaw ug kinahanglan nga hydrated aron kalikayan ang di maayong epekto sa kainit. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.